Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 30 sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Karon ang ika-13 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 5, Bersikulo 21, ngadto sa 43. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Unya miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tila ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, "Ang akong anak nga babae nagsakit ug naglisod na. Adtoa in taon siya ug hikapa aron mabaayo." Ug mikuyog si Jesus kaniya, "Daghan kaayo mga tao ug ang miuban kaniya ug tungod diini nagdasok sila libot kaniya." Dihay usa ka babae nga nagantos tungod sa pagsigig dugo sulod na sa napulog duha ka tuig. Gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayon mo arang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuod kini. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus, busa misuot siya sa katawhan kadto sa luyo ni Jesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, "Bisan og mahikapan ko lamang ang iyang biste, mamaayo gayon ako." Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus ug miundang dayon ang iyang pagsigig dugo ug nabati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga mikula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, "Kinsay mihikap sa akong biste?" Ang iyang mga tinun-an mitubag, "Nakita nimo nga nagbunsisok kanimo ang mga tao, unya ganong mangutana ka man kun kinsay mihikap sa imong biste?" Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi, "Kinsa gayud ang mihikap kaniya?" Tuod sa nahitabo kaniya, ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tila ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya iingon si Jesus kaniya, "Anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinahon kay dili ka na mag-antos." Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, "Patay na ang imong anak. Nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo?" Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo, "Ayaw ka hadlok, salig lang." Unya, wala siya'y laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro og sa magsuon nga si Santiago og si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang og nabati niya ang kusog nga hinilakay og pagminatay. Midayon siya sa balay og miingon kanila, "Ganong nagkaguliyang og naghilak man kamo?" "Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Unya, gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan o ginahan sa bata ug ang tulo niya kat tinud-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, "Talita kumi," nga sa ato pa, "Inday, bangon." Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig mibangon og milakaw og hilabihan gayod ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon ng bisan kinsa mahitungod niini og gisugo niya sila nga pakan-on ang bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.